Hello! Hi! Nanasag ko. Balik na sa taanig istorya. Istorya na sa tagbinisaya. Okay. Hisgot na puta bahin sa paglitok. Litok gyapon. Now, naiusa ka very familiar gyud kaayo nga madungog gyud nato sa kanta sa Santo Niño. Nga moingon dayon. Batu balani, batu balani. Dili man na batu. Batu. Kaya yun sila batu balani sa gugma. Magnet. Batu balani is magnet. Magnet of love. So, batu is a stone. Stone. Batu. Batu balani is magnet. Now, so mingon kag batu, lahi na ang gipasabot ana. Batu, that means naglabay ka og batu, mga bukol ta ana. No? So dili na batu balani, kung dili batu balani. So batu kalit gyud na. No? Ug ganing lang sa kanta murag lain man sa kay paminaw kag batu balani, sa lahi mang kiwaw man sa kay paminaw. Kay mawa naman sa ang flow sa tono. So ang akong gibuhat ana sa akong kanta, sa akong version sa Batu Balani, akong gihatagag aksento ang bat para mura-mura kunuhay og niungot lang ni. So Batu Balani. So naungot siya, dili kay siya iya paminaw nga Batu Balani. So akong gibuhat Batu balani sa gugma. Sumura-mura rapod siya og mayong kag batu. No? So timani ha, batu, dili batu. Nya na apoy laing kanta nga labi na hapit ng Disyembre. Magkadungog gyud ta aning kantaha nga pagakantahon. Nanay nangangkon aning mga Tagalog nga ilaha ko na ni, pero dili oy. Bisaya ang gabuhat gyud ani. Binisaya gyud ang original ani. Kining atong kanta nga kasadya ning takna. Kaya ba? Daghan ang mukanta na kasadya ning takna, dapit sa kahimayaan, dili man na dapit. Para nako ha? Kaya kung mayong kag dapit, that means dapit is to invite. Invite, pagdapit. So yung dapiton ko ikaw sa akong kanang selebrasyon sa kasumaran sa akong adlaw na tawhan. O binisaya gito. That means I will invite you sa akong birthday celebration. So, dapit. Dapit, it means invite. Pero, dapit ang tawag ko ng angay na kay place. No? Dapit sa kahimayaan. So, kalit na siya, dapit. So, kasadya ning takna, dapit sa kahimayaan. Unya na pagilain, mingog, mauray among makita. Pero di man sana mau, kay mingog tag, mau, di man na mau. Di ba? Di man na mau, that's not it. That's not it. No? So, di na mau. No? O, mauray among makita. So, dili dapit, kung dili dapit. Dili mau, kung dili mau. Ha? So, timanan na ito itong makatunan rong adlaw. Batu, dili batu. No? Kay batu, mabukol ta. Batu. Mo na gilabay para pagbato. Batu. No? Dapit, dili dapit. No? Dapit, kay pagdapit is to invite. No? Ya, mauray among makita, dili mauray among makita. Diba? Okay, so that's it for today, guys. So, I'll see you in the next Bisaya vlog. Long live!